A day in my life as a dalaga nga nabilin sa balay. For today's video, so a day in my life din siya guys sa karon nga adlaw. So first thing akong ginabuhat guys, kay manghipos jud ta sa atong higdaanan no. Kay dili daw na matawag daw nga productive ang imong day karong adlaw og wa ka kahipos sa imong higdaanan. Kay mao daw na first achievement daw nimo sa isa ka adlaw o makahipos kasi mong higdaanan guys, according to Alden Richard. Charing. So mo rin to raa guys, ako rin ang gihipos ang akong buhok, pero atik-atik rin na naghipos, waday na nanudlay. Waday na nanudlay guys, ditso rin na pamugkot. Bugot-bugot raa guys. Nya paghuman ako nagpamugkot guys, paghuman ako pamugkot, nigawa sa dentada sa atong balay, unya paghuman ni adto na puta sa atong baboyan guys, kay bag mo nang anak ang ato ang anay, patutuyo na to na ang atong bakting guys. Every 2 hours na nato siyang patutuyon. So mo na to guys, ako nang gisi-isag kuha niya ang atong baktin, walang nakita sa video kay wa ko butangan sa cellphone og atuan ang gibutang dra sa kulungan sa ilahang mama. Pag humana na guys, ako walang nang bilin sa daraan na ang atong mga baktin. So kita kayo no nga healthy kaya atong baktin guys, very hyper. Makita man na ninyo dra guys, awa magdagandagan ng mga baktin dira ron. Na tanawa di ba? Nagdagandagan nabangga pa siya guys. Grabe ka hyper. Nya pag humandahin dra guys, ato din ang pailin-ilinan dayon na nga atong anay no kay para makatutoy tanan. Kay lisod na manggahib yan ang tutoy sa anay no og dili matutuyan dayon. Mga rin to guys, nakatutoy na tanan ng ato ang baktin, diba? Ang hadlock on the way guys, kay basin maipitan ba maipitan. Basin maipitan guys, mga na to siya. Nya ako lang na po nang gihulat guys, kung mahuman na po na sila tutoy. Nya pag humanog tutoy guys, diba nilingi nisilip ang atong manok. Nidakan kay tagkamanukan po dari pod. Nya mo na din to guys, ako din ang giisa-isa og dakop ning mga baktin. Nya ato na po to siyang ibalik dito sa ilahang kulungan kay para dili maipitan. Lisod na, sayang pud kayo no, very healthy baya atong ang baktin. Nya maipitan ay sayang kayo, diba? So dugay-dugay kani siya nga video dire guys, kay nagdakop pa jud ko aning isa-isa no, kay syempre muraga naman ang baboy. Diba? Ay, di baboy, day baktin, take 2. Siyempre, kamudaga naman ng baktin. Diba? So, mao na to guys. Isa-isa dyan ako na siya dakop, daraa ang mga baktin. Diba, nilingi pa dyan? Ni tanaw pa dyan? Ni pause pa dyan? Na. So, mao na to guys. Nya, pag human akong sulod sa ilahadre guys, ako na po nagbutangan na og lawg ang ilahang kulungan kay para og in case ba nga gutomon ili na po sila kanon. Nya to keep them warm kay dapat man jud na nga init gihapon no ilang palibot kay para di sila tugnawon guys. So mo to ako ang gitabunan. Yan daghan po tagpato diri guys no, mga gagmay pa po to guys, pero na po tay mga dagkuan na baligya gihapon guys. Nya mo to ni uli na din ko sa atong balay, sa among balay. Unya syempre unsay buhaton manghunaw. Syempre lain sad. Safeguard akong gamit ra guys, safeguard baka naman sponsor nya mo na din to guys. Pagsulod na po ako sa balay, matik na po ta, alcohol na po ta guys, kay para wala jud ba 100% patay ang bakterya. So mao lang to, bye bye and God bless us all.